Good morning, good morning, good morning everybody. Dali mi diri sa among garden karon mga zay. Kay magilamon mi. Dali mi karon diri sa among garden kay magilamon mi karon. Ban sa akong mga nakins mga zay kay si Dongski is nagjote. Nya pa to siya muli sa alauna. So kami ra dinhi sa among garden. Nya share na share dito na nilhig. Si Miaros nag cellphone. Tinga na si Miaros kabuutan. Nato ding buhaton dinhi karon is magilamon di ay ta kay. Grabe na kay ka sagbutan among garden mga zay oh. Grabe na kay sagbutan mga zay naglibot na gid halos tanan. Gisagbutan na gid siya kawala na ay atiman. Dili na magigay mi sige pa kami diri sa among garden mauni nga gabi na kay kasagbot so karon kay Sabado karon walay klase so diri ta sa atong garden balag maghapon ta diri kay wala may klase unya nang laban naman pugudaan kagahapon sa hapon so wala na tay labunon didto nang laban kudaan kagahapon sa mga uniform nila kay tano lagi nako nga diri mi sa garden karon kay gabi na kasagbutan atong garden mga zay oh tani dita maglamon karon mga zay kaning atsal oh kay ang atong atsal is namulak na ang atong atsal namulak na ang akong atsal unya grabe kag kuan sagbutan so tani ta maguna paggilamon karon ta nito sa ibabaw basang libog ko kung asa ko maguna magilamon. Sabi na kasanan siya kasagbutan mga zay oh. At sal dani nga akong gitano mga zay oh namulak na siya pero wala pay gilamon grabe kasagbot. So ato ni siyang gilamonan dani. Paingon dito sa ibabaw oh. Bindi natay man ni ang gitanom bag-o nga man ni. Sagbutan gyapon ka istanan. Grabe kasagbutan so ato na siyang gilamonan diha. Nga side. So mo rin atong trabahon karon mga zay unya. Na share diri yun nang sa banlag. Among banlag ani mga zay oh. Grabe na kay kasagbutan oh. Nagdupong na ang sagbot sa salog. Muna ko ipatrabaho sa ila karon paibot-ibotan kung nagsagbot. Magta og gloves. Mag-gloves ta mga zay. Ang gloves na buslit na. Mga busot na akong gloves. Mag-gloves ko kay akong kamot tumuton. Pero pwede raman dili kanila isa kamot ang gloves di. Kanila isa kamot. So magsugod na ta dani ta magsugod sa apsal mga zay. Dari ta magsugod kay grabe nakasagutan dani mga zay. Ang atong apsal is nakuha na siya mga zay. Grabe nakasagutan atong apsal no ko. May ipasounds natin imong konting. Ha? Ibot-ibot yung sagbot ko. Paminawar na gud imong kuan, paminawar imong sounds pa imong salida. Oh my god. Mawala man imong kuan speaker. Aba ni speaker wala dala? Ne. Bakaw na tong kuan te. Ni telepon papa. Bakaw sa tong kuan. Ang dali lang. Among iro di mga zay di nagkabuwag namo. So asa mi uban gina siya. Katuwa nga si Buknoy, katuwa di giyo. Bodyguard. Hindi na di siya. Bodyguard si Buknoy. Oh, bagay sa lagi. Atong gilamunan atong atsal mga zay kay para nga mangunod ni siya og daghan mga zay mamunga og daghan. Kay sagbutan lagi kayo atong atsal. Sukad sa pagtanom ani kay wala ni siya gilamon. So karon kay Sabado ato ni siyang nahuna-unaan nga atong gilamunan kay namulak na taon siya mga zay unya gabi ka sagbutan. Nuoy kayo lang taon atong atsal. So ato siyang gilamunan aron mahawan. Kasi makarbis ra kay kadani puno mga zay kadot tuloy ani sa Ginoo. Makarbis sa taan ni. Makapanakot ta sa atong sabaw. Mamira ba kang sabaw mga zay nga nay atsal. Humot ang sabaw basta nay atsal. Mani ato ni siyang gilamunan aron mahawan. Kaya nagpukong na yung sagbot. Grabe na kasagbotan. Hindi na po tayo batong dani sa daplin mga zay. Ato ning kutayan karon atong batong mamang taglamon. Meron makampat ni sila sa ibabaw. Sada day gilamon karon kay wala kay init. Wala kay napakita ang init. Medyo nagkulon siya ba. Mura siya kaawanon nga murag dili. Charis murag kaawanon murag dili. Wala pa din nako naman dani mga zay pagilamon ang atsala nako mga zay kay nagpakita si Haring Adlaw so medyo init na gid siya. Nya kana lang pud ya o gamay kana di ang side.
ang wala pa. So kaganina di ay sa pag-undang nako diri pagilamon. So diri pud ko nagilamon mga zay sa manihan. Bago din akong tanom dani nga manihan mga zay. So diya Di ako nga side. Kunya dinira ko nagilamon mga zay sa mga anang landong-landong bitaw sa mga init ba. Nagkuan ko mga zay na unsa na naglukso-lukso ko sa akong paggilamon kanang walay init mo akong gilamonan. So dito nga side kaganina ka wala man ay init diha. So di ako nagilamon. Di ako naglamon mga zay o wala man ay init di nga side kaganina. Unya diri sa atong atsalan kay pabor makisanan sa init so ako siyang gibiyaan. Dito sa ako naglukso pagilamon sa manihan. Unya ato ra nang balikan unya di sa hapon kay kanang landong na siya di sa hapon kay masalikdan naman ang adlaw di sa buwahan so landong na siya diha. Unya tanan na siya diha humanon. Kay ato day nang kutayan ang batong kay nanay batong tagas na ang batong. Nakailis na day ko sa akong sanina mga zay na pang garden. Pang garden. So nagilis na day ko akong sanina basa kayot akong gyalay akong sanina Na silyaros dia Namahaw na siya. Wala pa na sila pamahaw. Dili na sila namahaw sa banlag. Nya karon mag-relax sa diri sa atong banlag kay init siya unya. Hagagin-hagin. Labi kay higda-higda diri sa Nami kay higda-higda diri sa banlag kay hangin. Dili man pud hadlok diri kay wala may lubit tungod. Nanguli na lang dami sa balay kay diri na ko nagluto sa mong panyudto kay para po na may kayan po na ako panyudto si Dodo so nakalungag na ko mga zay unya kaning isda ako din siyang prituhon. Well di ko nagpritong isda mga zay is nang hugas day ko sa plato kay kani among plato nga hugason mga zay kag ganina ra gid intaw nis buntag namo nga hugason. Wala din na ako nahugasan dito gay na sa buntag mga zay kay naguna day ko adto sa garden kay akong giapas mga zay nga makagilamon ko nga dili pa kayo init. Mong pag-uli namo mga zay gikan mi sa garden so nanghugas na lang po rin ko sa plato para mahipos po ni dani among banggira ba kay grabe kag tungod sa kadagan sa hugason mga zay. Balik na dami sa garden kay manamig. Ikay sa paniudto niya si Dongski giabot na tuwa sa balay nagkaon namong gibiyaan. Kay magpa-relax pa man to siya mga zay. Magpahuway pa man to siya mga zay. Ay pahuway. Di ka pahuway mga zay kay bad words ng pahuway. Mag-relax ra. Mag-relax pa to siya mga zay. Kay Sabado karon kung dito siya kapuyon magduwa to siya basketball. Pero kung to siya ganan magdug basketball, maapas to diri. Magtiwas ita karon sa atong kuan siya rin to yung dalaglapog. Ikaw sa brano Nagdala din na siya daglapog pa din naman magaling-haling. Kita likod para dili makuan sa hangin, musiga gid na. Magtiwas ita karon dato sa atong trabaho. Nga maglamon ta ni sa atsar. Kay kuan nagdala ko sulanan sa gulay o gunting kay mag-harvest ta unya sa gulay sa hapon. Gibuntag mo siya man uli. So dagan atong harvest unon diri nga mga gulay-gulay. Karon atay mautan mga zay. Hindi abot na dai mi. Akong sanina dai naran ko dig halay kaganina. Dili ko mag-jacket uy kay dili man init. Digang. Ang jacket ang dala di siya. Mamantag gilamon dani mga zay magkuanta. Atong utayan ni ang batong kay nakoy batong gitanom dani sa kilid-kilid. Nangampat na siya sa ato siyang pangitag pamagi na ato siyang mahikutan. So magtiwas na ta. Diri ta ra maibutang nga side. Na nangunod ni atong batong mga zay No. Namunga na gid atong bato pa nahikutan. So ato na siyang pangitag pamagi unya ang ato na siyang mahikutan. Diya ra mga side kay diri ra pud ko. Charis. Wala na tanang jacket kay kuan man. Kanang dili man kaayo. Wala naman kay lamok. Lahi gid ganina sa buntag grabe kadagan og lamok. Pero wala may lamok mga zay. Nangatulog pang lamok. Nangatulog. Mag-relax lang mga lamok mga zay. Ay busog pa sila gid kay man dito. Well, di ko nagilamon mga zay ug tiwas diri sa atsalan nako ang batungan kini pud akong mga anakin na pud sila diri naghawan sa among banlag kay grabe nang gigasagboton mga zay gatupong nang sagbot sa among salon. Naman na di ko gilamon mga zay dito sa atsalan ug sa batungan so dani na lang pud din ko nagtiwas og gilamon dani okrahan mga zay nga ud naman ni siya mga zay nga okrawan uy nya wala nang tarong pag-unod ba so ako na lang pud din siyang gigilamonan apil para mahawan pud ba. Imbot ko na lang gid na ang okra mga zay kay wala naman gid siya insakto nga bunga mga zay kay ako pusda na mga zay akong pulihan og tanom.
Wala di ko nahuman mga jay pagkutay sa atong batong or paghikot ba kay nangabot din ni ako mga pag-umangkon kay pa-harvest daw sila sa utan kay ang mama mangayo daw og utan. Unya kay medyo hapon naman pod so nagundang na lang pod ko sa kong trabaho mga jay din ako silang giharbisan sa utan kay aron manguli na lang pod dayon mi. Nag-harvest di kong okra mga jay kay medyo dagan-dagan man ang harvest hunon sa atong okra so akong gipangwaan ang okra. Paghuman akong harvest sa okra so dani na lang pod kong batong mga jay akong gikuhaan na lang pod ang batong kay para madugang-dugang pod sa gulay nga ato ihatag ba. Giapila na lang pod ako og harvest ang palaya mga jay kay daghan namang gudguwang so ako na lang po rin ang gipanguha diha kay para nga mausara po nato sa atong pag-harvest ba. Sa ko guhong mga jay. Matay uhong nakitsa. Maro. Pagig mi dat. Sir ka buok man. Din pagkahuman nagkuha na lang pundahin kong tanglad mga jay diri sa garden kay dito sa balay ang tanglad mga jay na upaw na in town sige kinuha ay. Kanang luoy na bitaw kay tanan siya lang taon mga jay kay buntag udto hapon nimo siya sige kuhaan ba. Kahuman na mo panguha og uta nang uli na lang po dayon may kay medyo hapon namon pud siya mga jay unya mo uli pa man pud ni akong pag-umangkon sa ila. Gabot ako sa balay nangwa na lang pud kong kamunggay kay request man niya nga apilan daw kunog kamunggay o di ba kompleto na gid ang mga utan nga dala mga jay. Ako na lang pud nang giputol ang kamunggay kay medyo taas-taas naman siya mga jay maglisod naman ta og kuha sa iyang dahon mabali ra man gihapon kun dili nato siya putulon. Ako na lang din ang gipang putol kay para pod nga ato pod din siyang matanom ang uban niya nga mga sanga ba. Ug mao din ni tanan nga kamunggay akong nakuha mga jay medyo gamay-gamay ra siya kay nagreklamo ang hagpat ani nga gamayon ra daw pagkuha kay para dali ra daw mahuman. Huy, pagka man ako kuha kamunggay gisakan na lang pud ko sa taas din ako din na nangipang bungkag ang mga gulay mga jay para ako na din na siyang mabahin. Kay magbilin man pud ko ani para pod nga naa pod mi mautan ba. Mao na din ni tanan ang utan nga akong ihatag sa ila mga jay. Kompleto na ni siya na ay mais, batong, kamunggay, okra o tanglad. So kani po dayon mga jay ang palya wala na ko siya gitagaan dani kay murag medyo gamay-gamay ra man ni mga jay oy. Mao na din ni tanan ang gulay nga ibili nako mga jay para sa amoa o di ba? Libre na gid atong pangutan dani mga jay. O dili na digutaman sa ko ang for today's video. Thank you for watching. Please subscribe, like and share my video guys. Babos bye-bye. Thank you po. See you on my next mini vlog.